Mayong adlaw mga bata, andam na ba kamo maminaw sa usa ka sugilanon? Karong adlawa, makatuna nato ang paghatag og importansya sa mga butang sa kinaiyahan. Kining atong istorya alang sa mga batang tinun-an nga naa sa ikatulong ang. Ug ang atong sugilanon nagauluhan ang proyekto. Gisuwat ni Ednalyn L. Cagatin magtutudlo sa Gabas Integrated School ug gidibuho ni Louis G. Basalo. Si Hazel, usa ka batang tinun-an sa ikatulong ang. Usa ka adlaw, giingnan sila sa ilang magtutudlo nga maghimo og proyekto gamit ang materyales gikan sa kinaiyahan. Pag-abot niya sa balay, nangita siya sa iyang nanay, apan wala kini niya makita. Nakita niya ang iyang manghod nga si Lito o gipangutana kini niya kung asa ang ilang nanay. Gitubag siya nga tua sa baybayon nanguha og kinhason para sa ilang sudan. Dali-dali siyang niadto sa baybayon ug nakita niya ang iyang nanay nga nanginhas. Iya kini giduol ug gisultihan nga aduna sila'y proyekto ug ang materyales nga gamiton kanang makita gikan sa kinaiyahan. Gitanaw niya ang kinuha nga kinason sa iyang nanay. Giganahan siyag tan-aw niini tungod kay naglain-lain man kini og kolor. Giingnan siya sa iyang nanay nga kinaso na lang ang gamiton paghimo sa iyang proyekto. Busa, gitabangan niya ang iyang nanay sa pagpanguha og kinhason. Ila kining giluto ang mga kinason ug malipayon silang nangaon. Pagkahuman nila og kaon, nitabang si Hazel sa iyang nanay paglimpyo sa mga kinason ug pagpauga niini. Gihimo niya dayon ang iyang proyekto nga flower vase. Pagkahuman, gidala kini niya sa eskwelahan aron ipasa ngadto sa iyang magtutudlo. Nalipay kaayo si Hazel kay gidayeg sa iyang mga classmates ang iyang proyekto nga hinimo gikan sa kinason. Mas nalipay si Hazel kay gihatagan siya og kinatas ang grado sa iyang magtutudlo. Mga bata, napaminawan ba ninyo og tarong ang sugilanon? Karon, atong tubagon ang mga mosunod nga pangutana. Una, unsa ang uluhan sa atong sugilanon? Ikaduha, unsa nga proyekto ang gihimo ni Hazel? Ikatulo, gawas sa kinason, unsa pay laing mga butang sa kinaiyahan nga pwedeng gamiton sa paghimo og proyekto? Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mga bata. Hinaot pa unta nga aduna kamoy nakatunan sa atong sugilanon.